Makita nato nga kon way Ginoo sa atong kasing-kasing, dili gyud ta magkahiusa. Mao na nga ang mga Saduceo ug mga Pariseo gabarog sa ilang personal nga pagtuo. Ang mga Saduceo moingon way pagkabanhaw. Ang mga Pariseo moingon naay pagkabanhaw. Pag abot na ni Pablo, nagkabangi sila kay lain-lain man sila baruganan. Si Jesus ni claim gid ni siya nga siya mao ang kamatuoran. Unya ang mutuo kaniya magkahiusa. Ngilingyay mong tupad ingna, naghiusa ra mo sa inyo? Hiusa ra? Pwede bang hiusahon ang managkaaway? Pwede, dili? Pwede. Basta ang imong kaaway nituo ni Hesus, nya ikaw sa nituo sa ka ni Hesus, nya nag-away lang mo og unsa ka butang, utang ba or inyong giawayan kana bang kabit-kabit, nginana. Og pulos mo nituo ni Hesus, dali ra kaayo pagkabot sa kahiusa. Ngano man, kay ang isulti ni Hesus makapahiusa man gid nato. Pananglitan, unsa may sulti ni Hesus kung nag-away mo tungod sa utang? Ningon si Hesus, "Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad." Kinsa pa may imong makaaway nga di naman kapaninglan? Pero ningon sad siya, "Kamo sad nga nangutang, tumana sad ang inyong gisaad sama nga pakisamaha nga didto mo nisaad sa Ginoo." Oh, wa na. Human na. Pananglitan ron, kabit, kanang kabit. Unsa may sa sugo ni Kristo para sa asawa or bana nga wa mangabit? Moingon sad si Kristo, "Pasayloa lang og kapituan kapito." Nya ningon sad si Jesus ngadto sa mga nabiktima ng kabit-kabit, "Ayaw panapaw." Oh, nya magtuman ana, di ang bana muuli. Nya ang asawa mo pasaylo, magkahiusa dayon. O nya ron kun ang gilalisan kanang impeachment. Kanang impeachment ba? VP Sara. Unsa may sugo sad ni Kristo? Og nituo si VP Sara sa Ginoo, nituo sad ang mga prosecutor sa Ginoo, hastang Senate nituo sa Ginoo, adali kay na sila magkahiusa. Nga naman, moingon raman ang Ginoo, "Ang kamatuoran maoy mohatod ninyo sa kagawasan." Og tinuod gyud nga nagdispalko si VP Sara, ang command diha moingon raman nga iuli. Oh, di iuli. Unya unsa man say buhaton sa prosecutor og nakadispalko gyud, iuli man. Iuli man. O di why impeachment? Pasayloon. Kaya nga masad nga pasayloag kapituan kapito. Kadali ra na pasayloon. Unya og kanang flood control. Unsa may mahitabo ana? Iuli. Unya trilyon man, di man makauli. Priso lang usa. Priso. Ana. Haron mao na to'y iyang silot. Pero og iuli katong 1.3 trillion, oh di absuelto. Ana no. Saban, okay mo ana? Okay kayo. No na ang Ginoo ra gyud makapahiusa. Unsaon man aron maduol tas Ginoo? Ayaw gyud paningkamot nga ikay mubantay nimo. Do not secure yourself. Matod pagay ni Kristo, kalimti ang imong kaugalingon. Mao na ang ampo ni Kristo ngadto sa Amahan, "Bantay sila, Amahan, pinaagi sa gahom sa imong ngalan nga imong gihatag nako." So kinsa man diay magbalantay nato? Ang Ginoo. Mao nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, "Bantay ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman." Gilingi ana sad imong tupad. Ingna, Sugod karon din ako mulaom nimo. Ana ba? Ina din ajud ko mulaom nimo. Asa man ang atong paglaom? Adto sa Ginoo. Kay kanang imong tupad, kanang imong silingan, posible gina nga mausab ang kinaiya ana sooner or later. Mausab ba? Sa una bitaw, Bongbong Marcos ug Sara Duterte, unity man na sila. Perting nindota paminawon sa ilang unity mo eh. Pero nikalit lag ka pidok nawa. Sa una, Bongbong Marcos, Duterte, mga Duterte, pagkasuod, gipalubong god ni President Duterte ang papa ni Bongbong Marcos kadtos Marcos Senior, gipalubong god bisag gi kanang gi kuang gito gi petisyonan gito maayo anang kanang mga pinklawan kana sila, si kana gud sila si Leni, kana silang mga yellow ala brali gitong maayo, pero tungod kay suod gyud si Duterte og Marcos, paglingkod ni President Duterte, gilubong gyud dito libingan ng mga bayani. Pila na to katuig wa makuan, pero di gyud ta kalaom kay karon ang nagpapriso ni President Duterte dito sa Dahig mao man ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Wa may gihimo ana. So si kuan sad, Senador Bato, anang mga kapulisan under man niya sa una, deny kay nas Bato eh, pati si Kata ng Bato karon agi gukod na eh, nagkadagma-dagma gud. So di kita kasalig anang atong isig katawo. Ako di sa ko mosalig ninyo nga kamoy maka panindot aning akong kinabuhi. Iampo lang na nako sa Ginoo og nasayod ko nga ang Ginoo mo'y nagbantay nako. Nya lahi ra ba ning Ginoo kung mao'y magbantay nato, mga igsoon? Nga naman, ang iyang siguroon og bantay nga dili ta madani sa yawa. Mao na si San Pablo gipriso, gikadinahan, wa gireklamo. Nga naman, ang Ginoo di man reklamador. Kinsa may reklamador? Ang yawa. Padayon lang siyang gipriso. Tanawa, giunsa sa Ginoo pagbantay si San Pablo, wa niya pagawasa sa prisuhan. Gibalik siya balhog sa prisuhan ug nagpakita ang Ginoo niya og niingon, "Ayaw kabalaka sama nga misaksi kanako dinhi sa ning sa diyang giunsa to pagsulti. Ayaw kahadlok, ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, mosaksi ka usab kanako didto sa Roma." Pasabot ang pagkapriso ni San Pablo ipadayon gyud didto sa Roma. Og tinuod gyud napriso gyud San Pablo dito sa Roma og didto gyud siya naputlas iyang liog sa Roma. O gibantayan pa gyud siya sa Ginoo nga kanang pinariha sa atong tawhanong pagbantay. Moingon gini si San Pablo, "Lord, pagawasa la sa tingay ko diri, Lord. Uy, di na lang sa kumuadtog Roma, Lord." Ana. No? Pero tungod kay si San Pablo mituo mas Ginoo, nahibaw sad siya nga mas importante ang pagsaksi sa Ginoo kaysa iyang lawasnong kagawasan. Mo na kita sad unta, moingon sad unta ta, mas importante ang pagbarog sa kamatuoran diha ni Kristo kaysa kahayahay o katagbawan nga lawasnon. Muna iampo nato karon sa kalibutan ang mga tao nga nagbarog sa kamatuoran, kana bang kamaong mohigugmas mga kabos nga bisan pag gidaog-daog na sila, gilutos na sila nini mga bakakon, labi na din sa atong nasod kini mga kawatan, mga bakakon nga siging lutos sa mga nagtinarong, siging gipit, panggipit sa mga tao nga mutug-as kamatuoran. Hinaut unta lig-unon sa Dios ang mga matarong og pailhon sa ilang sala og sa ilang silot ang mga buangon.